Good morning everyone! Minsan lang akong magbibigay ni Papa ng regalo kasi kailangan niya talaga to. Kaya dito si Papa ngayon dito, kaya ibibigay ko na to sa kanya. Matagal na to sa mga kamay ko, hindi ko lang maiabot sa ama ko kasi nga hindi siya always nagpupunta dito. Kadalasan lang, pero ito lang may time na ibibigay ko na sa kanya to. Yan na. Ha? La. Nilungag, boy. La. Hala mo, uban ni sila. Muban mo og biyahe. Kay pinangga kay ni mami og ni daddy, oh. May bag pa, traveler baga. Pagkalibang na. Pinangga kayo, ah. Pa, oh. So, magamit na nimo. Tanawalan. Unboxing. Unboxing pa kasi magamit na nimo to. Kahilaw na yun boy. Huwag ang tubig kayo mong gibutang. Chan. Siyempre yung nasa dek. Ha? Pwede mo nasa. Sa'yo pa man. Ilang La. Nilungag kong hila. La. Paniot to siguro. La. Nag-away-away na sila sulod, oh. Nagsukol na si Chloe ni Kwan. Charm, behave, Charm. Na. Abli pa. Sakali bang Ha? mawalay. Da, abli lang karon. Pagkalihan kayo. Magigil mama. Pagbalik mo Hindi ka rin. Kumay ka. Bisip mo ko ano. Sagti lang. Okay. Nagutan ang tubig. Nag-away ni Charm. Ganan sa sanay na. Laway di sila itong bago. Nangaway na si Charm ni Kuano, Chloe, oh. Ay, bag. Bag. Tunog Bag. Bunog is Chloe. Haman tayo mo shoulder bag pa. Kana, kuan ni Papa. Garbo na ni mama. Kana, mato papaluyo. Okay ra. Mala na pang kuan lang na nimo. Ato na mo, bye! La, yaya ni Charm ug ni Chloe, oh. Nakakuan naman ng bag, isi na kay dala. Hay, kahayahay ba ninyong duha? Dala-dala dyan mo permi, ha? Wala, ganahan sila, oy. Pa. Ganahan sila. Nang kuano uban. Nangatulog. Hoy, ansaman mo diha? Ah, ang blue og kuano, blue og mata. Ni og kuan si Mika di ay or yellow. Blue og yellow, manay mong mata Mika. Bye, Charm! Chloe, bye! Laganahan kay silang duha. Bye! Tugbong ra mo na yun, nak. Hoy! Ala! Nanguta! Ala, karon ba ako nakapansin, bye! Ha? Kana, day! Dili. Ha? Isa na tagiya. Isa tagiya motor. Abi mo na ko. Huwag na sa ano. Ito na tiboy. Aw. Gamit ito sa paglato. Abi mo na ako. Nakabago. Kuratan sad ko. Bye. God bless.
gamit na ni Papa. Okay na kayong bago. Ah. May amahan. Rosie, yan eh. Gani, barato raman ang rose. Kuratan gay ko, binawag nakakuha na mo. Bye! Safe travel, Chloe! God bless! Tugbong ramon niya, nak? Yes. Okay, God bless. Bana na to, Sophia? Malimpia sa tiyan. Ha? Malimpia sa tiyan. Nana ba day siya? Bye, God bless. Tila pa lang ka oras ang tolag. God bless. Thank you. Love you, Lavender. Laban lang. May pag-asa. Ang buhay ay wader lang. Why I'm here? Maglaag-laag lang. Mabani, Lavender. Kay dugay na kayo wala nagkita. Suliton ang paglaag-laag diri. Massage. Meron man siya da. Lavender. Dili gani. Of course, nakod kay Lavender. Bli. Kay ko lang akong patmahal kay Lavender o sa akong amahan. Shopee. Isa na sa ni. Ambot kanan baka. Ambot lang sana bli gani. Wow! Tuwa na daw Lavender, wala ba kuan ana unsa. Kami siya. Ako ra man ang gi-order Belt. Wow! belt. Good bag. Ito gani. Sling bag. Sling bag di belt yun, marag belt ka ay sling belt. Basta mo Alag ka. Wow! sada siya. Okay ra ba na? Nice siya. Di ko na daw ang zipper. Okay man siya. Thank you. Love you. Ang isa daw. Okay, isa. Suki kurog. Isug. Na may kay Papa na bag lang to kay Papa. Pack bag. Isa. Ambot kung dako ba na? Huwag ko. Ayog lang to din dako. Wow, na siya. Pang-travel. Okay ra ba na? Pero kulang mo ra mag Pag ay na kay pagdala og daghan kay sa nina para maigo. Para Huwag ko maigo. mong sulod na, hindi ko masigo. Pero sinila man. Oh, sigo ko siya. Oh, wag na siya. Pagpagamay lang. Okay ra? Ay igo lagi na lagi. Nice yun. Dila ni mo dila ka magdala og daghan kay sa nina nga murag di na ka muuli. Char. Uli nga, ikaw maguli. Ikaw kumuli. Ningog na guli. Dili, na pa ko'y peace of mind. Para ko'y problema mo naman dili. Gugma ni pairal dili ang pagpagdaos. Love you. Love you. Pero unsa tay mong gaingon gay na? Dili ihurot ang gugma. Explain no tro. May naa kay naagis kamera ba? Para dili malimtan. Kung may gugma ka, 50-50. dili ihurot. Sakto lang. Kaya og masakitan, sakto ra po ang sakit.
Dilitaw. Pero nag-explain ba? Bantay ka karon. Dilitaw. Sa akong opinion, kung may gugma ka, dili ihurot. Like, 100% or 90%, 10% lang yung ipon sa mga kagalingan. Dili maong. Dapat equal. Dapat na po kay 50% nagigiyahin sa mga kagalingan. Kaya nga naman. Ang ano, kay ihurot mong good nimo, mura mahimo na kang martyr, bisag binuangan na bisag sakita na katubang tungod sa imong dakong gugma niya, dawaton ra nimo na. Kaya kung dili na mahimurot imong gugma para niya, pag masakitan ka, sakto lang. Di na mo explain sa ako ngayon na. Pero nga pala, malimtan dyan na to na ba? Thank you, love you. Mwah! Love you too. Gusto mo na ito kung ligon sa imo. Kaya dili ka ka-expect kung unsa ang imong gihatag sa iya mo kung mabalik sa imo. Para kung masakitan man, kaya ra dawaton. Saan Pero- mo pag hatag sa imong sa kung gugma sa iya kung wala kay gugma po sa imong kagalingan. Diba? Dapat naon mo imong kagalingan para mahatagan nimo siya sa sakto nga pagkigugma. Tama ka. Tested na nako. Oh. So, tumana nako na imong giistorya. Kaya mo kung ipangutan na gay na. Di akong i-50-50 ha. Di na ka maglikramo. Yun naman. Give yun naman ang kusang loob ng nanay, natago. Diba? Give yun na. Nanay na sa tao. Pero, dili na. Kinasing-kasing man na. Kinasing-kasing. Lahi ang gugma sa pagpaghatag. Ang paghatag is a gift. Ang gugma is tinutanay. Wow, thank you. Love you. Thank you. Love you. Thank you. Love you. Thank you kayo sa pag and pohon. Maguma namin ni Papaluloy. Sakto kaya siya. Sudlanan sa bulang. Sudlanan sa puhunan. Sudlanan sa cellphone. Pag-uba na bigdo ang bulang. My love you. My love you din. Happy 6 months. Sorry. Love you din. Love you. na? Ito na ta sa Dabi of Hingog. Nagpalit og mangga sila benta. Pangatag be. Nangala ka. Ngala bitaw. Dinner time. Taran! Sino? Ayaw palata dagway na haggard na ka.
kay walay tulog. Ay, thank you, Ma'am John Micah. Alam mo ba, nangka is my favorite fruits. Sarap. Mag-skincare ta para dili haggard atong hitsura magtrabaho. Work na pod. Dear August, I welcome you with an open heart. Leave behind the fears I no longer need, and fill my days with hope, peace, and quiet strength. May every challenge become a lesson, every blessing be appreciated, and every new day remind me that the best is yet to come.